Usahay ang tao maghilom na lang dili tungod kay wala siya'y ikasulti, kun dili tungod kay gikapoy na siya og explain sa mga tao nga dili gud gustong musabot. Paminawa ni, dili tanan nga naghilom okay na. Dili tanan nga wala na mitubag, wala na gibati. Ug dili tanan nga niundang og explain sayop. Usahay kapila na sila nagpasabot, kapila na sila naningkamot nga ipadayag ang ilang kasing-kasing apan sa matag higayon nga mosulti sila, ilang mga pulong balihon, hukman o dili tagdon. Mao nga moabot ang panahon nga mas pilion na lang hilom kaysa walay katapusang debate. Ang tinuod, dili tanan nga tawo anda maminaw. Ang uban maminaw aron mutubag. Ang uban maminaw aron mangita og sayop. Ug ang uban bisan unsaon nimo og explain, nakadesisyon na nadaan nga dili sila musabot. Mao nga kung adunay tawo nga kalit na lang nahimong hilumon, ayaw dayon hununaa nga wala na siya'y pakialam. Basin gikapoy lang siya sa pagdala sa kasakit nga wala man lang nasabtan. Ug para nimo nga sige og explain apan murag walay nakasabot, hinumdumi ni dili nimo obligasyon nga kumbinsihon ang tanan. Dili kinahanglan nga ipamatuod nimo ang imong kaugalingon sa matag tawo nga dili anda mo sabot kanimo. Bisan si Jesus, bisan hingpit ang iyang mensahe, dili gihapon tanan nakasabot og midawat kaniya. Kung si Kristo gani wala makapahimuot sa tanan, kita pa kaha. Usahay ang kalinaw makita dili sa pagdaog sa argumento apan sa pagdawat nga adunay mga tawo nga dili gyud makasabot sa imong gibati. Busa kung gikapoy na ka og explain, ayaw ka bala ka. Dili tanan nga butang kinahanglan nimong dipinsahan. Usahay ang imong kahilom dili timaan sa kahuyang. Timaan kinis kaalam, pagkahamtong og pagsalig nga ang Ginoo nakakita og nakasabot sa tanan nga dili masabtan sa uban. Kaya adunay mga tawo nga dili makadungog sa imong pulong, apan ang Ginoo nakadungog bisan sa imong hilom nga paghilak. Usahay ang labing kusog nga mensahe dili makita sa imong gisulti kun dili sa imong gipiling kahilom.